Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosusu, The Promise. Tuwad ay biyain ako din Ha? Pero, ma'am, Biyain ako din Erning. Kaya ako nang basaw na ang suot sa card ni Rolando. pero, basig, kamangon kag umang din, ma'am. May nang na ako nga, kuan, magkabantay. Erning, Oh, ikaw na, please. sige lang ay. Lakaw lang ko. Thank you. Unsa kay gisuwat ni Rolando ini ang card, no? Excited ko. Ako na ning ablihan. Oh. Uy. Nga naman ni. Wa man isuwat ang card. Why dedication? Naunsa man ni si Rolando? Giputol man niyang akong ka-excited. Rolando, sulti lang gud ko. Asa may imong umaabot nga plano? Carlin, dagan man ta kagbuhato nun sa Azami Beach Resort, di ba? Nung niya makakaroon din eh. Nga miss man ta ka, bi. Hibaw na jud ka. Ikaw ra gyud niya sa una-una kanunay. Nambali ng kita ng panahon karon eh. Bis ako mangitag... Nawag ba ni? Kaysa man ang nanawag. Nganong misiga man ang mga mata nimo, ha? Hello? Ngano wa man dedication og bisan unsa nga suwat ang imong card? Ha? Di ba kung magpadaka ka card, do na magid ka isuwat? Gusto ka? Noon sa imong gibati, mo na imong isuwat. So, blanco ang imong gibati para nako? Mao nga wa din imo butangi bisag tuldok naman lang ang card? Oh. Tuwag kay way masuod sa kong utok. Kay way gibati nga akong kasing-kasing. Kun mao na, sugto na lang nako si Erning. Ha? Ayaw nagbata. Tinuang man ning imo. Ibo kong gipadadaan og blanco nga card? O sabi akong bation na na? Wa, di ba? Kay wa ko'y nabasang note sa imong gibati. Kuan, huwag ko'y mahuna-una ang isuwat. Oh, bahala ka. Sir Erning na lang gano'n akong pilion. Bye. Ayaw. Yan sa ka, uy. Kaysa ba itong nanawag? Ang labing libog ug utok ining kalibutan na. Oh. Sige, Carlin. Di ako na. Ha? Oo, uy. Rolando! Rolando, uy, asa man ka? Oh. Huh? Naunsa man tong tawhana? Kalit malagkatarantar? Oh. Tuwa siya paingan sa Azami Beach Resort? Hello, birds! Kumusta mo? Ay, kung ako ang inyong pangumustahon, bugat ang akong dughan. Hapit na kumupiya din Ma'am, mahimo na kong mag-samok-samok. Oh, Erning, wa pa di ka mo pauli sa inyo? Wa pa, ma'am. Anhin lang ko mangustomer sa inyo, ma'am. Unsa? Pasukoy ani ka mga customer sa amo. Mas ganahan mo ko din, ma'am. Kaya di amag ka. Mugaan dito akong gibati, ma'am, kung makikita ko nimo. Mura kag angel nga may kunsad sa langit. Ug may kaway-kaway sa imong mga kamot ngari ka nako. Kaway-kaway? Oo. Unsaon man ha? Ini good? Hello! Hi! Hello! Murag Miss Universe nga muwara-wara sa kamot. Mao na, ma'am. Yan ako. Binag-cardway. Oh. Ay, hello, Rolando. Ang binag-card. Ako na suwatan. Oh, okay. Kinahanglan mahimuot ko sa imong isuwat diha, ha?
Uy! Hala! Uy! Nagpadada kang blankong card, bay? Hala, no? May ang totoong blankong chike ang imong gipadala, Mama Chumi, kay malipay siya. Pero, blankong card? Agoy! Hala, no? Ako ni balik. Pero, ay ginagsugtas earning ha. O kalain! Mapagan ko na imong kadanghag. Basta. Ma'am, huwag kay buhato na. Mabalik ko. Ako ni suwatan. Mana? Pildi na gikani do. Pildi na ka. Pildi ka, Ma'am na Chumi. Ako lagi mong fake ang badabana ning ma'am. Magpili palagi ko ninyo duha. Ayaw lang gud pagdali. Kay nalingaw pa ko. Tiyo. Tiada ko. Tiyo Fernan. Kining, doon ako tuyo ni mo. Tapangi ko, bi? Sa unsa? Kung usay akong angay isuwat ining card para nga ni Natsumi. Card? O, tiyo. Nagsugod ako nung ikong pangayan ni Natsumi. Nibaw nagasplano sa libog nga punisa. Parihas siya siyang inahan. Nga bisan unsa na lang ang masuod sa auto. Makagit, tiyo. Sige na, tiyo. Tabangin ako, bi. Kung sayangan akong isuwat ining card para niya. Huwag ko makasuway ini, eh. Wa de ka makasuway pagpadag suwat o card sa imong mga gipanguyaban. Huwag, tiyo. Di man ko makamao, anak, god. Unya, nganong imo maning gibuhat karon kang Natsumi? Ambot na, tiyo. Maol ni bisuod sa kong nauna. Bisantop sa kong nauna. Pero, ambot kung ngano ka, ha? Mas mayo nga nakahunana kay nini. Mas dali ka makasuod sa kinabuhi ni Natsumi. Mao ba, tiyo? Sige na, tiyo. Tabangin ako. Kung si angin akong isuwat diri. Isuwat diha ang unang balak nga akong gihimo alang sa inahan ni Natsumi. Ha? Sige, tiyo. Andam na ko. Diktar na, tiyo. Ang atong kinabuhi nahisama sa dagayday sa buhing sapa nga dili na mahimong mubalik pa. Sama sa matag pulong nga imong litukon nga dili mo na mabakoy pa. Sama sa gugmang akong gihatag kanimo nga hangtod sa hangtod imo da mahal kong Amalia. Tiyo. Nakuha nimo ang akong gidiktar. Tiyo. Kining, tiyo. May mong mangutana. Unsa man na? Hantod ba karon mahal paghihapon nimo ang inahan ni Natsumi? Ang tubagan ng imong pangutana anaa sa katapusang bahin sa kubalak. Mapahuway una ko. Sama sa gugmang akong gihatag kanimo. Nga hantod sa hantod. Imo da mahal kong Natsumi. Naunsa man ko eh. Dili man ko mahimutang. Nahadlok na gyud ko sa among pagbalik ni Ichiro sa Japan. Usa man kaya akong buhaton ini. Kinalang ka dili mahinayon ang among kasal ni Ichiro. Oh. Kisa man ka ni. Ma'am, Rolando? Hi. Nibali ka? niyang imong card. May suwat na. Pero, kunya na ba sa akong mulakaw na ko? Thank you. Mito man na ka sa akong gusto. Sige. May gisuhat ni Katsiya sa card. Uy, ako ning basahon dito sa Japan sa baybayon. Masa kay gisuhat ni Rolando dinino.
Sumtaon nga akong gibuhat. Bay! Fernando! Bay! Oh, narinig. Saan naman sab? Sabay mong laing na ang regalo na sab kang Ma'am Natsumi. Ha? Wa pa ko kauna-una. Ako, doon na. Sa man. Card! Hoy, narinig. Ngitaglayan mong diskarte ay pangupya. Ha? Ako ng card. Pangitaglayan style. Ay, kikulpaan man kong nagtanaw ining card ni Rolando. Ako na ning basahon. Oh, poem? May poem siyang gisuot para nako. Natsumi. O akong mahal na Natsumi. Ang atong kinabuhi na isama sa nagayday sa buhing sapa. Nga dili na mahimong mubalik pa. Sama sa matagpulong nga imong litukon. Nga dili mo na mabakwi pa. Sama sa gugmang akong gihatag kanimo. Nga hantod sa hantod, imuda. Mahal kong Natsumi. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!